Inday niya, nadayan na nimo imong inahan Inday. Ingon siya ganiha, Papa. Nga hapit na daw siya magpadala. Oh, kiwa nang tay bugas. Saon mo na? Kung tay bugas. Mga So, nandang lisod kini itong kimtang oy. madaghan man to atong gikuan ka ng gilungag. Lisod na. May gani, napay sudan. Lisod na lang ta. Nakontak man ako si Mami pagka ganiha pa. Nya. Na siya, hapit na kuno siya magpadala. Oy, mayo hinonoy. Kay hapit na magpadala. Unsa mo ta dito siya pitsahan ni kuan? Unsa ta siya pitsahan ni? Sabi ko ay January man ay February naman taron. Unsa to siya pitsahan di ay? Nga gikuan larga unya kuan pa man taron. Pizza 12 pa man ta. Unya dugay pa to siya magpadala. Mamaylo siguro to kwarta anak. Mamaylo lang tayo. Ha? Mamaylo lang tayo, Mami Duday. Nagpadala na ako, Mami Duday, guys. Oh, sumuday ni mga fruit. Mayo hinoon ay kay na Lalat. Diri day mo maminduday ganina? Oh, Gidadaan ka? oh. Nya Gidadaan ko. tan-aw nimo. Nay kwarta kay mamaylo ta? Na, kadaghan na to. Kwarta, Papa. Kay kuan, magod taga syudad. Mamaylo sa ta? Ato? Mamaylo lang, Papa. Mamaylo ta nya. Manangita si mong inahan mo mamaylo ta or unsa mo anong tay bugas? Mananghid lang, Papa, oy. Mananghid. Bitawagan ko no diha imong inahan be kay basig makontak pa. Tawagan. Oh, Sakay. tawagi ko no diha. Sino makontak pa Mm. ni? Sarang rasa ay. Kang Papa. Kaya natug pa imong mangho dito. Kanay. Call. Oy. May, May kuno bay. No sa na? muna. Sa inyo. Group call man eh. Ha? Ayaw group call man eh. Ayaw di group call. Kanino? Na. Gusto ko kung tawagan. Gitawagi ko no na. Gusto mo ni Pa? Ha? Oh, kana. Gusto ni? Kana. Dili oh. Only this time. Oh. Eh, Only this time. be. Wag yun, be. Tutot pa man yapon. Gumay ta, gani, may ta, gani, ha? Tutot na nito. Tutrog di hapon. Nakaibaw nun sa eskwelahan. Ato na ning ko ano, tagijuton, kaya naarong nakaibaw nun. Ako na din kong mama, niya ganihan, nakapuntak. Nagtago-tago to. Niya karon. Kanina na kayo mabawon ani. Ipadalhan mo ito man. Oh. Pero may mami tutok pa oy. Ayun na diha kay trabaho paron. Kani siya ko ani siya ugma ang ano ko ibes. Birnes, nya kani Lunes, Miyerkules may lani ko to Miyerkules. O pagbawon ng ani. Pagbawon ng ani kay ako maglaba pa ko ron, daghang kay trabahoon. Mal, Hapit naman ko ka sorindero ani nako eh. aming duhang duday no. Asa siguro na ko mukuan ko na kanang Nilog ko dito ay. namilo lagi ka. Salamat kay simbutan. Hay kay kamaayo na nga mo trabaho ko balik inyo magkuha ang tagabantay sa inyo ha. Papa, marami na po mahurot ang sweldo nimo. Wala tayo kapalit. Di ba? Mukuan lang ko. Magkuha ako og tagabantay ninyo aron makatrabaho ta kay lisod man tawo sige tagpaabot sa katapusan. Sweldo unya ingon ingon magpada unya. Wa maglisod putod to kay wa pa yan nahurot na atong bugas. Unsaon lang na. Ganyan man, kung Ha? hapit na mahurot ang bugas. Naglugaw-lugaw ng beta. Saon na na. Asa ta maylo ani may ganit na imong maduday.
No, dato ko na Cebu. Kwartahan. May gani nga naa. Unya, Yan him, ito silang siya ganiha. o unya pilaman po yung bayloon. Hmm? Pilaman yung bayloon. Ha? Ha? Pilaman po yung bayloon. Ug Milo ka. Usa nang kasako siguro ang bugas kung kuan bayloon. Ah, Balig kuan. baliges. 1,500. 1,500 lang siguro Ay, kay balig sa... 1,500. 1,500 usa ka sakong bugas nya palit sud ang gamay igo makaabot sa katapusan. Karong kuan 28. Katapusan mag-expect lang ta ana mga inana yang sweldo Unya. kay Kini. ayaw January na nilabot katong Pebrero. Katong Pebrero. Di ba? Ibaw ko sa January. Magsabot sa ta, okay na ba ka nga ako po, ang trabaho ko, may na nga, Dili, kay Waman. Si Mami na trabaho. Waman po. oo, ako po, trabaho ko, parang di ta maapiki ba? Ayaw lang na trabaho naman si Mami. Magkuha lang taga-bantay sa inyo ha. Okay. Musugot ka? Unya, makamaon na bitaw ka mulungag, kamaon na ka musugbang buwad, kamaon naman ka. Kamaon na ka mulimpyo. Oh, sweeto naman ka. Ha? Okay na ka anak? Artista kay. Lisod kayo, magsitag paabot-abot sa sweldo. Nga, Nung nakitaan ako katong wapar siya nagtrabaho pa nakitaan ako. Yukap to nako is na siya isa ka kwarta. usa ka kwarta, oy, usa raman Papel. kwarta. Papel. Mga papel nga kwarta. Unsa pilam ka ton kaila ka? Ang pila? Karang 10. Muna. 10 ra. 10 pesos ang kwarta. Wa gyud. Wa giti kwarta purdoy to mo tong normal mo. Pieces lang Unya. ako nakitaan sa iyong pitaka. Unya natuto na ka nga di na ka mangandoy, di na ka importante gyud nga magka-dool, importante gyud nga naa bahalag ginagmay basta naa, bahalag lisod, bahalag saging basta labing, di kay magsigpangandoy ng mga butang nga taas kayo, tagas kayo, kinahanglan inday. Kuan kita. Mami, wala ko ka daw. Oh, muna. Si Precious na lang ang kita. No, mao. Muna. Kinahanglan magkuan ka. Dili na ka iguli sa imong inahan, puhon, mauli ito. Ulo na lang ta Oh. magdog. Oh, ayaw na to pabalik ka ha. Oh, di na to. Ay na to pabalik ka ano, abroad. Ug mauli na di na sugot balik abroad kay. Mulang gihapon. Iguli ato. Wa mo to'y kwarta, mahurot man to. Sige man to pada. Igsweldo pada, igsweldo pada, igsweldo pada. O iguli hurot. Balik na sad. Sweldo pada, sweldo pada, sweldo pada. O uli hurot. Ikaanhin niya, Papa. O Namtoy, daghang kwarta no, ikaanhin. hay daghang kwarta og dili magsigpada. Unya magsigpada hurot. Resibo ray matigom ato. Resibo ka ila kag resibo? Kanang papel ba? Resibo ray matigom. Oh, mo ito ipat. Kita magtipid jud lugaw, buwad, ginamos, tanang parat atong kaunon. Basin ibalik niya, in English na to. Ha? In English man sa Hong Kong. In English. At tus ko anay dito ka panay. Mag-English gito ang agbag inarabo to dito ka mo arabo pod. In English gito. Diba? Yes or no? Yes or no rato. Pero Inana ding Arabo hindi. Did you cook yourself? Oh, ana man ang Arabo. ibang to si Mamig Arabo, Oh. English. Di unsa ko man ang Tagalog. Arabo be? Arabo unsa ko man? Did you cook yourself? You finish already? Ana. Oh, maana am to yung agawon. Nga, unsa on ta man na? May time Oh. magkuhan si Mami ka ng magkuhan Tagalog. Di man kasabot ang amo. Oh. Ang angay na itong buhaton, mamaylo tag kwarta. Aron ipalit og bugas. Oh. Maylo tag kwarta ha? Atong bayloan si... Sa to Mami, uy. Uya na lang ato lang to ilisan. Uya na lang to nang hilog mahumana.
Guys, manghuamig kwarta guys sa kaiyang mami guys kay tubig-tubigan man kay taga syudad man. Oh, taga syudad man si mami. Mami Duday niya. Update lang mi guys ha. Ugma kung pabayloon ba mi kay lisod ra man ni guys kanang mamaylo ta. Pabayloon jud ta oy. Pabayloon kung nya lisod kay na kung mamaylo na hibaw ka anak. O gusto ta nga dili mailhan mamaylo ta o gusto ta nga mailhan kita magpabaylo. Mo na nang tsuri ana. Ma-update lang mi guys ha og palit na mi bugas og makabaylo na mi Oh ugma. guys, kay kung mahurot tong among kuan guys, wala may kanon. Kuan na among kanon. Sa gani nga ba? Buwad. Ang Buwad lang atong kanon ug saging. mao kana na lagi ko anon. Mao man ginay ko good initiative sa pobre. Ana jud ta na. Saon, dugay pa man magpada. Unya mahurot atong bugas. Oh. Horot naman gani. Wa pa magpada, saon lang ka ni. Makot-kot gud andi makatol. Ning kamot gig eskwela. Ning kamot gig eskwela ha, nakatogo naman ka. Guys, mga tog sa mi guys, ugma mo-update lang mi guys ag makabaylo ba mig bugas ug dili. Nga? Nga katogon ka? Joke ra ditong katogon ka? Unsa man di ta mga tog? Ako sa ni pakatulgon guys kay dugay ra ba ni pamaton. Ikabunta guys, maluya kog pukaw ani. Muna si Inday Vlogs, maluya kog pukaw. Aron makatabang ni sa trabahoon, tigpatuktok sa isda, kaon sa isda, tigpatuktok sa manok. Maglungag ni siya guys. Kamao na ni mulungag. Nakita siya ninyo sa mga video nga kaybaw na ni mulungag. Muni siya guys. 6 years old guys. Kamao na siya. Kamao na ni manghugas plato. Ang pagpanlaba ragid guys, di na ni mahibawan. Kibaw na ni siya tanan.